Paipundag sa talan. Mao kana siya ang nahimo sa grasya sa Ginoo. Makasasala kita, pero gikuha kita sa Ginoo. Naglunan kita sa sala. Ngayon kita ang silutan dito sa linaw ng kalayo. Pero kasalaman kita sa Ginoo sa grasya niya. Nawa karoon magbuntag, karoon nga tuwin, magawa niya ako duhalang ka-topic about giving. Last January, nagwalik about the cheerful giver. Now, karamug na pong tag, last na kong awali about giving is the generous giving or the generous giver. 2 Corinthians chapter 8, 1-9. Sa kining chapter, si Paul nag-remind sa mga Kristohanon sa Corinth, may tungod sa ilang support sa mga Kristohanon sa Jerusalem. Gi-remind niya ko sa Paul na kining mga Kristohanon sa Corinth, sila yung una nag-support. Okay, nasahid kita na sa diyan nagwali si Peter about 3,000 ka mga Kristohanon o mga tao na minaw, na luwas, na bautismuhan. Ang uban, wala na nagpanguli. No? During sa Pentecost, sama bitaw sa kanabitaw sa during sa month of May na sa ang mga ang taga Bohol, mahuli gid sa Bohol tungod kay mamista. Now kini nga mga Kristohanon nga nangaluwas, wala na sila na kuli sa ilang tagsatag sa ka mga panimalay tungod kay adunay persecution sila. Sa ilang na time kung gidawat nimo og nagadala ka sa pangalan ni Jesus Christ, pawaon ka sa inyong panimalay, adunay paglutod sa imong mao kini nga uban ng mga Kristohanon nag-stay na sila sa Jerusalem. O ang mga apostles na problema kung usawang sila sa pagpakaon. Mao kini siya na si Apostle Paul na nuligta siya sa mga churches. O ang church na una na nag-support sa pagpakaon nini nga mga saints sa Jerusalem, kini church sa Corinth. Pero tungkol kayo na yung mga misunderstanding between sa mga Kristohanon nini nga church o kang Apostle Paul, naundang din siya. O sa dihan, i-explain ni Apostle Paul o nauli ang nilang relasyon, i-remind ni Apostle Paul kini nga mga Kristohanon nga kamo una nag-support nini nga ministry. In order nga mabalik ang ilang support sa pag-motivate sila sa pag hatag, si Apostle Paul, i-example niya ang church sa Macedonia or churches sa Macedonia like Philippi, Thessalonica, and Berea. Okay siya ang nabilong na churches sa Macedonia. Philippi, Thessalonica, and Berea. Nataliwala sila ng pagkapubrihon tungod kay nini nga tayo adunay gera o napikuhan ng mga Kristohanon. Ang uban, wala na trabaho. Ang uban, wala na trabaho. Kung dili kini sa babag, sa paghatag o sa pag-support para niini nga mga Kristohanon. Now, kini nga churches, taliwala sa ilang pagkalisod, taliwala sa ilang pagkapubre, the churches gave to the maximum, not to the minimum. Usahay sa kung mag-meeting, labi na akong contribution, kuhin kita, pila may minimum ba, sir? Ang minimum is 200. Wala kita kaingon nga, maximum ta. Minimum kita, di ba? Pero kabalo mo nga kini nga church, wala sila sa minimum. Dito sila sa maximum. Sobra pa, no? Nanubra ang ilang paghatag. Mao kini siya ang atong makita dinhi. Now, ngayon ginitag, giving to the max means giving generously.
ang ilang pagkamanggihatagon. Their standard in giving is not in the minimum, but the maximum. Kung naanad kita sa minimum lang yun. Mawag ini siya nga ito ang amutan, mawag ini nga ito nga ihatag 200. 200 na po ihatag. Pwede man siya makahatag 1,500. Ang uban, muhatag dito siya dako, 100 lang akong ihatag. Now, kini nga mga Diyos ko, hanun, wala kini siya sa ilang hangap, kasing-kasing. Okay? Kaya nga siya din eh, karon buot kami nga nga masayod kamo mga igsuon, may tungod sa grasya sa Diyos nga gihatag kadiya sa mga iglesia sa Macedonia, kay bisan pa sa mapig uton nga pagsulay kanila sa kasakit, ang ilang madagayaon nga kalipay ug ang ilang tuman nga kakabos miawa sinuon ngadto sa kadagaya sa ilang pagkamanggihatagon. Miawas noon sa ilang pagkamanggihatagon. Ang ato nga challenge karon nga buntag. Proposition ato, as believers, it is God's will that we give generously. Generously. Now, sa kining verse, aduna kita upat kabutan. Four things we can notice about this generous giving of the Macedonian churches. Dini sa verses 1 to 9, aduna kita upat kabutan na makita dini, may tungod sa ilang pagkamanggihatagon. Number 1, in verses 1 and 2, moreover, brethren, we make known to you the grace of God, which hath been given in the churches of Macedonia, how that in much proof of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Number one, nga ito makita din nga itong manotice is the motivation of their generous giving. Kung saan nakapamotivate kanila. Nga nung kining nga church nga pobre, nga wala yun, nahimo sila noon nga manggihatagon. What motivated them to give generously in spite of their deep poverty? Kabalong mo, unsa ang ilang nakapamotivate sila? The grace of God. It was the grace of God. Now, the grace of God refers to the ability given by God to the churches so that they would be able to give. Okay na siya ang grace sa Ginoo. So, maukin siya, it was the grace of God that enabled them to give. Now, pumunta na, kung sabi ni ang naasa grasya sa Ginoo. What is it about the grace of God? Kapala mo kung sa ganisya? It is about what God has done for them. Now, Christians, mga Christians, ang grasya sa Ginoo. Unsa ang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi? Mao ka na siyang grasya sa Ginoo. Kung na-experience nimo ang grasya sa Ginoo, walay rason nga dili ikaw muhatag. Pero kung ako nga na-experience ang Ginoo, mao ka na siyang makamotivate ka nato sa paghatag, unsa man na siya kadapok, unsa man na siya kagamay. Ano niyo sa ka-author in Egypt? New Testament giving is always a response to what God has done in our lives. It is neither a religious duty or legislation. It is always seen as a privilege and an opportunity for us to be financially gracious and to express the gratitude of our hearts for grace that has already been accomplished by what God has done and what He continues to do for us. Amen. Kung gina-experience din yung grace sa Ginoo every day, mao ka na siya ang rason nga muhatag kita para sa bulaton sa Ginoo. Kung wala ko na ito, nga dili na ito, wala na ito na-experience ang grasya sa Ginoo. Noon sa reason nga makita na ito din eh. It is the grace of God at work in our hearts that can cause us to give generously. The grace of God. Mokini siya ang grasya sa Ginoo.
Unsang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, unsang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, that is grace. Ngayon, nganong niya pa ka karon, tungod ka na sa grasya sa Ginoo. Nganong nahimo ikaw ang Kristohanon, nganong niya ikaw karon, tungod kay grasya sa Ginoo. Nganong naakit trabaho karon, grasya ka na sa Ginoo. Ug mao ka na sa karon, mao ka na sa rason. Nganong hatag kita para sa bulaton sa Ginoo. So the motivation to their generous giving, it was the grace of God. Ug mausab ka na siya ang motivation nato as a Christian sa paghatag tungod sa grasya sa Ginoo na na-experience nato gikan sa kaluwasan hangtod karon tungod lang gyud sa grasya sa Ginoo. Second nga kamatuoran or amato nga manotis dinhi, the requirements of a generous giving. The requirements or a mga sign sa usa ka manggihatagon nga Kristohanon. Number one, it requires sacrifice. Okay? It requires sacrifice. Now, din is makita nato din is sa verses, verse 2, kay bisan pa sa mapigputon nga pagsulay kanila sa kasakit, ang ilang managayaon nga kalipay ug ang ilang tuman nga kabus miawas hinun ngadto sa kadagaya sa ilang pagkamanghihatagon. Ang pagkalisod wala kini siya na himo nga rason nga dili sila mohatag. Umaw kini siya kanunay ang ato nga madunggan. Pait kami karon pastor. Wala gyud. Grabe, wala gyud yung ma-experience ang grasya sa Ginoo. No? Wala gyud tanan. No? Now, kini nga mga Kristohano, na sila rason nga dili sila mahatag, kini naman, instead ang ilang ihatag, para ka to sila ha. Nagkinahanglan sila. Nagkalisod-lisod sila, pobre sila, pero ingon, nag-pray yun sila, nag-hangyog yun sila, kang apostol Paul, dawatang tao na amo nga ihatag para sa mga Kristohano. Kabala mo, Christians, the word great din is sa King James, na gamit din na the word great is means mega or severe. Ang word na trial din ha, usa ka picture bitaw sa usa ka metal nga gisugba siya sa kalayo. Now, kini nga kalisod nga ilang gigiagian nga nagadescribe sa manyana og sobra paniana. They were extremely poor because of their affliction. Pobre kay kini nga mga tao. The word nga poverty has the idea of somebody of has nothing. Wala yun bisag gamay sa ilang kamot. Not somebody who has little in his hands. Pero taliwala ini, they could still give generous giving requires sacrifice. Poverty, ang pagkalisod, dili kini magkapabikto sa atong desire sa paghatag. Kamala mo, how much you have is not the issue. Generosity is a heart issue that gives no matter how little. Ang pagkalawala, dili ka na siya issue. Pero ang pagkamanggihatagon is a heart issue. Usa ka gabay, ug usa ka dako. Second, not only it requires sacrifice, but it requires selflessness. Now, kita ginini mo din sa verse 2 gyapon, no? Nga, nagkakalisod-lisod sila, pero wala gyapon nila gilantaw ang ilang kaugalingon. Nga Paul, dili kami kahatag karon tungod kay nagalisod-lisod yung kahit kami. Dili sa may kaamod din sa mga Kristohanon nga sa ilang pagkaon din sa Jerusalem para sa bulaton sa Ginoo. Kay unaon sa namo niya mong kaugalingon. Na ako'y paliton, ako mga personal. Ako asa ni unahon. Ang manggihatagon na tao, willing siya na mo sacrifice sa iyong paglingon. Nga bahalag wala siya,
Basta makahatag lang siya, mao ka na siya manghihatagon, o liho ka na siya, grasya ka na sa Ginoo. Giving in spite of the fact that they themselves have needs of their own. Kung mao kini siya na itong makita dinhi sa mga Kristohanon churches sa Macedonia, the believers set aside their own needs and consider the needs of others. Generous giving is a product of a selfless heart. Selfless heart. A selfish person thinks of what he can get, not what he can give. Tama ba? A selfish person thinks of what he can get, not what he can give. Kung sa akong makuha din ha, kumuapil ko. Kung sa ang mga benefits nga akong makuha, kumusulod ko niya na. Kung magpamember ko din ha. Pero ako sa ka-person na self, nasa'y kina-self-denial, wala siya nag-matter kung unsa ang iya makuha niya, ang iya kung unsa ang iya mahatag o matabang din na sa bulatun sa Ginoo. It requires sacrifice. Second, it requires selflessness. Ang buwan niya ito sa Ginoo, na dili kita maging selfish na Kristohano. Second and third, it requires a smile in the heart. In verse 2, kay bisan pa sa mapig-uton ng pagsulay kanila sa kasakit ang ilang managayaon nga kalipay. Wow! Ingat sa dini, ang ilang managayaon nga kalipay o ang ilang tuman nga kakabos. Taliwala sa ilang nga pagkakabos, taliwala sa ilang nga pagkalusod. Malipayon yan kung sila nga naghahatag. Wala sila nagkapagulbul. Wala sila nagka-murmur. Wow, kung saan may ngagal, nagkakalisod-lisod na maganda. Taghan pa kay kamutan din na sa church. Ang usa ka church, ang usa ka Kristohanon nga manghihatagon, kung naay opportunity, nag-smile o ganyan kasing-kasing, nagkakalipay siya, kaya nga naman naay opportunity nga makatabang siya. Mao ka na siya ang usa ka kiniiyan, mao ka na siya ang usa ka requirement nga dapat nato nga maangkon Christian. Nagkakalipay siya, taliwala nga wala siya. Wow! This is what cheerful giving is. Malipayon nga naghahatag, nag-smile. Malipayon ang iya nga kasing-kasing. It is the opposite of giving grudgingly. Giving with a heavy heart is not God's standard of giving. Kaya sa'yo, mapugos nito ang kakahatag, no? Mga kanausahay, nga nagkakaguol ikaw, nagkakasubo. Consider ang grasya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, it will bring joy into your heart. Mao ka na siyang makamotivate ka na ito sa paghatag. Then last nga requirements. It requires spontaneousness. In verse 3, kaya ako makasaksi nga sumala sa ilang marangan o labaw pagani sa ilang marangan, sila nagpanghatag sa kinabubuton. Ang word rin nga kinabubuton, willingness. Okay? Ang word din nga spontaneousness, that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing. Generous giving requires a willing heart. Wala siya napugos sa paghatag tungod kay gipugos siya, kung dili, gikan yun sa iya kasing-kasing, kung dili, gikan sa gawas, nga muhatag siya without the others.
bisan pag sila dili mo hatag pero tungod kay ikaw mo hatag ikaw imo ginasiyang ihatag kay nganuman gikan sa imo nga kasing-kasing. They were not the ones forcing their gifts to be received. Mao kini siya ato nga makita dinhi sa mga Kristiyano. Paul, ingon ni Apostle Paul, pobre na church, gamay na church. Nakita ni Apostle Paul nga nagakalisod-lisod sila. For sa diyang nakita ni Paul ang ilang willingness. Paul, please Paul, nag-pray with me nga dawato nimo ang among gift para sa mga Kristiyanon. No, dili unta dawato ni Apostle Paul. Kay nakita ni Apostle Paul nga para ganun ta to sa ilang kaugalingon. Pero ingon sila Paul, nag-hangyo gid sila. Paul, please. Gikan gid ni siya sa among kasing-kasing dawata kini siya. Kung mawagin siya na ito nga makita din eh, sa kini nga mga Kristuhanon. If you only realize how blessed you are, it will motivate you to give willingly, even if nobody tells you to do it. If nobody tells you to do it. Kung nakita niyo ang gracia sa Ginoo, na-experience niyo every day, sa imo mga trabaho, sa kaluwasan, mao kini siya ang makapag-motivate sa imo. Dili ang uban. Pero ang grasya sa Ginoo, mao kini ang makapag-motivate sa imo sa paghatag para sa bulaton sa Ginoo. Then, napatay last, sa katapusan, kung mao kini siya ang pinaka-anindot, nga nung naghatag sila, it requires a surrendered life. And verse 5, now, basahin natin din sa verse 5, ingon din niya pulong sa Ginoo. And they did not go as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us in keeping with God's will. Ang word din niya, and but they gave themselves first to the Lord. Okay niya, lisod ang maghatag kung wala na ito na surrender sa Ginoo ang talent. O ginaisip niya ako na ito nga, kinintanan niya na sa tuwa, tuwa kini siya. O resulta kini siya sa ako paghago. For how many years ang ako nagpundang ni ako ani? Pero kung ang isa ka tao ang isurrender niya, ang tanan, ang iyang kagalingon, iyang kasing-kasing, sa iyon na lang kayo na mag-open sa iyang wallet. If we find it difficult to give, maybe the problem is that you have not surrendered your wallet to God. If we find it difficult to give, maybe the problem is that you have not surrendered your heart to God. First, ang atong gising-gasing, ang atong gagalingon, din ang kailan, mufado na siya. Pero kung wala na itong isurrender, mao ka na siya. Lisod ka na siya. Generous giving starts with a heart that is fully surrendered to God. Poverty did not have any effect in their giving. Kaya naman, ang ilang kinabuhi, isurrender nila sa Ginoo. Third, their mindset. The mindset of a generous giving. Na unsa man ang pangunahuna sa usa ka manggihatagon nga Kristiyano, when we talk about mission, when we talk about amutan para sa bulaton sa Ginoo, unsa ang iyahan na ang siyang unahuna dayon? Ah, oh, burden, amutan na sad. Na unsa naman eh, bumalik na lang ko sa Katolik, eh, kung manggihapon din si Baptist, na manggihapon din amutan. Now, sa usa ka generous, sa usa ka manghihatagon nga tao, unsa ang nasa imong unahuna kung mao kini siya. Now, makita nato dinhi duha ka butang dinhi sa verse 4, no? Now, meaning ini tag mindset is a complex mental state involving beliefs and feelings and values and disposition to act in a certain ways. Unsa ang mindset, unsa ang atong pangunahuna, unsa ang atong pagtuo,
Unsa nga to ang view ana kung naa ka na siya? Burden ba? Ah, naa pa man gani. Naa pa ba ni kulang gani sa kuha? Muhatag ako. Naunsa nga man siya? Number one. Sa usa ka generous nga Kristuhan nun. Sa usa ka generous giver. Kung sa kini siya, it is a privilege. It is a privilege. And verse 4. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in the service to the saints. Okay? Para sa ilaha, dili kini siya burden. Pobre sila, wala yun sila, nothing. Pero sa nila kabalo sila na ang mga Kristuhanon sa Jerusalem na kinahanglan og financial aid. Na sila muna-una, oh, privilege na siya. Privilege nga makapangayo sa Ginoo. I believe nga kining gihatag nila, wala pa ni sila sa ilang gamot o wala pa kini sila ang bulsa. O gipangayo kini nila sila sa Ginoo. Naa sila kasing-kasing nga paghatag pero wala sila. Pero siya, privilege kini, muhatag ta. It is the mindset that giving is a privilege. In the light of the grace of God, giving is truly a privilege. Nganong kini dili magid sila mapugngan, nganong si Apostle Paul nagpugong sila. No? Pero siya, Paul, please, dawata nga muang offering. Maybe siya po sa Paul ng utana, nga nung mamugus magid mo, nga dawato na muna ang iyong offering. Ingan sila, Paul, privilege gini siya na makashare kami. Privilege gini siya na makashare kami. Dili gini siya burden, Paul. Privilege kami na makasupport o makatabang sa mga Kristuhan ng dina sa Jerusalem. Generous giving is not going to be difficult if it is considered as privilege, not a sacrifice. Second, unsa ang mindset sa usa ka generous giver? Generous giving is not going to be difficult if it is considered as a privilege, not a sacrifice. Second, it is a partnership. And verse 4, they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints. Ang last phrase din yung atong mabasa din yung sharing in this service to the saints. Buot pa sa buot. Sa dihang iabot kini nga mga burden, kini nga mga need, not only nga naa silang uno na privilege, but naa silang uno na kung makahatag ta, wow, naging part kita sa patubag sa Ginoo dito sa Jerusalem. Naging part kita sa paghatag dito. Unsa man ni kagamay ang atong mahatag dito, unsa man ni kagamay ang atong amutan ng atong gihatag, part kita sa bulaton dito sa Jerusalem. Kayo nga mausag gala siya ang araas sa atong unahuna. Sa di kuhatag ka para sa mission, para sa uban ng mga bulaton, para sa Ginoo. Naging part kita, partner kita, not only in prayers, but in financial. Nga kung unsa ang mga kalag na nangaluwas dito, makainin kita, part kita niya na, kainin naman naghatag po sa mission. Pero kung wala ka naghatag sa mission, wala ka naging party sa mission. Kung unsa ang naging resulta nito, mga kalag dito nga nangaluwas, kung wala ka naghatag sa mission, no. Financially, wala ka nahimo nga partner sa bulaton sa Ginoo. Pero kung unsa man kagamay mong gihatag sa mission, nahimo ka nga partner para sa bulaton sa Ginoo. Generous giving is not going to be difficult if we know that we become a part of God's ministry through our contribution. Naging part kita sa bulaton sa Ginoo. Last and number 4. The model of generous giving. Kinsa ka ang ato ang model?
And verse 9, the last nga nagibasa tini. You know the grace of our Lord Jesus Christ. Rich as He was, He made Himself poor for your sake, in order to make you rich by means of His poverty. Wow! Nasabtan din natin mga verse, si Jesus Christ, dato siya, nagpakapubre, para ikaw, para ako, mahimo nga dato. Spiritually, nahimo kita nga dato, tungod kang Jesus Christ, that is grace. Kung mawag ka na siya, makapamotivate ka na to sa pag-support para sa bulaton sa Ginoo. Kabal mo, kung wala si Jesus Christ nagbaba o wala siya nagpakatao, unsa ka kita karon? Nagdatagaw niini nga kalimutan. Being rich, ang word being rich sa verse 9, nag-refer kini siya sa Christ pre-existence condition in which He possesses power, authority, glory, majesty, and riches. Ang word na poor din ni, nag-refer kini siya sa iyang incarnation when He left heaven's glory and laid aside the independent exercises of His divine prerogatives. That is poor. Gikan sa iyang glory, sa iyang trono, mibaba siya, natawo siya sa pasungan. Ibiay-biyay siya. Nasa'y crown, trutunok na crown. Gilansam siya dito sa cross. Ganong gihimo ka na siya ni Jesus Christ? Sungod sa imo ha. Huwag nahimo siya nga model sa pagkamanggihatagon nga Kristuhano. The way Christ has blessed us spiritually must motivate us to give generously as well. Ang Ginoo manggihatagon. Ihatag niya ang buktong anak para sa imuha, para sa kuha, para sa atong tanan. Dapat ay rason nga dili maghatag. No, wala. Kaya ka naman, ang grasya sa Ginoo, nagabugana, taga-adlaw. Kung sa mga atong experience, kung sa mga ang ato ang naakaroon, ang grasya sa Ginoo, naakaroon na. Now, sa katapusan, in conclusion, kung saan ito mo? Number one, give. Not based on what you can, but on what His grace has done for you. Give. Dili kung unsang nasa mo, base kung unsang nasa mo karon. Kay kung kini nga mabisto, anong sa Thessalonians or sa Thessalonians, Philippi, Berea, nag-base sila kung unsang nasa mo, dili sila kahatag. Paul, wala ni mahatag. We are nothing. Pubri kami tungod sa kini nga conflict. Pero ang ilang paghatag, wala nag-base kung unsang na sila. Ang ilang paghatag, nag-base sa grasya sa Ginoo. Sa grasya sa Ginoo. Second, never allow your financial crisis to affect your giving. Third, exercise right attitudes in giving. Exercise right attitude in giving. Hatag nga may kalipay. Wala nagabugulbul. Kay dili ka na sa mong standard sa Ginoo. Give with a willing heart, with a willing attitude para sa bulaton sa Ginoo. Remove any wrong motive in giving. Ang atong paghatag tungod sa grasya sa Ginoo, ang atong paghatag based sa grasya sa Ginoo, dili sa uban nga mga motibo. Offer your heart first to God. Surrender your heart para sa Ginoo. Then, offering becomes possible if we know what the grace of God has done for us. Then last, understand that giving is both privilege and partnership. Partnership. Opening challenge, Christian. I hope nga ito ang makasing-kasing.
gaan yun para sa mga, para sa mission, para sa mga missionaries. Na dali kita makasupport, kung sa kanan nga wala pa nakahatag si mission, makinig challenge ka nato. Ayun, makinig siya, privilege kinig siya, na makahatag kita para sa mga faith missionaries. Nag-pray kita sila. Kining mga missionaries, wala sila ay church na nagpadala sila, pero nagtrabaho sila by faith. Mo kini ang ginatawag na faith missionaries. O ngayon nga, ibutang din na ito na privilege na makamaka-support ka nila in partnership sa atuwa din ni Natunin Prayer, also in financial gabahin. Set Christ as your example in giving. Imitate Him. Yatag niya yung kagalingon. Naimo siya nga pubri para kita mahimo nga dato. Naimo siya nga model.
preaching